Ang isda nga atong singgi balik-balikan, ikatulo na gyud ning balik. Ikatulong balik sa isdang way kuha-kuha, napanos na. Dagat like si. Guys, sapit na kita sa isda nga. Sana all. Isda nga way kukuha, pirmi lang gibulad. Ikatulong ning higayon guys. Ikatulong higayon nga magkaagi may isda nga among gi bulad. Dura guys, sapit na guys. Sus, ya, ikatulong na gining kita na mo sa isda, gibingaw na ko sa isda. Yay. Ay mission ya. Ako atuan tong buhaon gaw. Atuan tong isugbal eh. Pila na tong ikatulong na tong balik dire in tawon. Ay nako, isda ka. Ang isda. Sus, katulong na gitawon may isda ka oh. Sa yelo na, gilagong.